Ginikanan sa namatay nga bata sa Minglanilla District Hospital, midangop sa ombudsman. Mga asher sa illegal nga swertres, gipangdakop sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Pintor na kuryentihan samtang namintal sa balay. Duha ka construction worker nangatagak gikan sa kisame sa simbahan. May hapon Sugbog, Kabisayan, midangop na sa buhatan sa Visayas Ombudsman ang ginikanan sa bata nga namatay sa Minglanilla District Hospital. Sila mireklamo nga sayop ang tambal nga gihatag sa doktor ngadto sa ilang anak. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Hangtod karon maglisod paghihapon sa pagdawat ang magtiayong tubalya sa kalit nga kamatayon sa ilang 4 anyos nga anak. Ilang gireklamo ang giingong pagpabaya sa doktor sa Minglanilla District Hospital. Kaganiha, midangop na ang magtiayong Gerard Vincent ug Jenilyn sa buhatan sa Ombudsman Visayas. Nangayo sila og tambag sa angayan nilang buhaton batok sa doktor nga si Dr. Jataporn Vatanagul. Ang anak nila nga si Jensen gidala sa Minglanilla Hospital tungod sa sakit nga kalibang. Apan ang doktor, gikatahong mipainom og tambal nga para sa dunay respiratory disease. Kalit na lang nga naglisod og ginhawa ang bata hangtod kini namatay. Patabang pamikon sa mga advice sa ombudsman ba di pa na mo ma-divulge sa mo agyong kuan para matagan og justisya mo ano. Mibalibad na ang magtiayong tubalya sa pagbutyag sa nasabutan nila sa taga-ombudsman. Apan naglaraw sab sila sa pagdangop unya sa Kapitolyo. Pobre mi sir, so mangita lang mi og unsay angay nga ikakuan ba kay di mi gusto nga naay mahitabo na pug otro sa ubang mga uyamot sir. Sa death certificate ni Jensen, natala ang namatyan ni ini cardiopulmonary arrest to consider aspiration pneumonia, butang nga lisod madawat sa pamilya. Kahinumduman, si Dr. Jataporn Vatanagul mauusab ang doktor nga gireklamo sa laing ginikanan human namatay ang ilang anak sa Tuburan District Hospital. Gi-question usab ang iyang gi-issue nga diagnosis o hinungdan sa pagkamatay sa usa ka binilanggo sa Dakbayan sa Toledo City nga si Alexis Velayo. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipasidunggan ang mga local government units ug police offices nga nakapasar sa standards sa pagpatuman sa anti-drug campaign sa Kapitolyo. Ang programa nga Just Say No gipasiugdahan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission. Bigahin ang sipada kog 800,000 pesos isip cash reward ngadto sa mga nakadaog. Samtang mga plaque sab alang ni adtong wa makadaog. Ang Ramon Abuetes Foundation Incorporated mao mi-validate sa programa nga gipatuman sa mga local government units. Ang Danao City ang nakakuha sa Best City Anti-Drug Abuse Council ug ang Danao City Police Office sab ang Best City Police Office. Samtang ang lungsod sa Liloan mao'y Best Municipal Anti-Drug Abuse Council. Uban sa ilang police office ang nakakuha sa susamang award. LGUs, we are here to present a baseline data on how LGUs are doing to help solve the problem. Duha ka mga construction worker na angol human matagak gikan sa gitrabaho niini nga kisame sa Capitol Parish Church kagahapon sa hapon. Ang report giaksyonan ni Jinky Rosit. Kining duha ka mga lalaki sa litrato nga gitabangan og alsa sa iyang mga kauban, giingong natagak gikan sa gitrabaho niini nga kisame sa Our Lady of Sacred Heart Parish diya sa Dan Escario alas 4 sa hapon kagahapon. Gibana-bana nga moabot og 40 ka tiil ang gitas-on sa gitagakan niini gikan ining plywood nga mo'y gipatungan nilang Junji Cañete ug Mark Hill Herodia. Matud sa mga saksi, posibleng natangtang ang clamp nga gisabitan sa harness sa mga biktima. Napuno sa mga scaffolding ang sulod sa simbahan, human kini gipaubos og major renovation. Nila gubuso niya pag mas sila gubo akong gi-check niya pag check nako dito lang duha sa bayad na. Taas lang ako. Taas gi-check kay gikan na sa ceiling. Oh, katong tubo? Oh. Nabali? Na may tubo nga na, kuan tabo. Tumba? Na nakanat ang yang plamba nga pagka duha sila kuan na bitay. Dali sabdayon nga miabot sa area ang duha ka mga representante sa Department of Labor and Employment kinsa mihimo og ocular inspection sa nahitabuan. Apan way bisan usa ka opisyal sa Vineyard Construction ang tuwa didto. Wa usay mga trabahante ang mitubag sa mga pangutana sa mga taga-dule.
pwedeng mangyari ang aksidente uli kung hindi kayo magsulti sa amuha. Ang sa amuha lang, tabang kami sa inyo kung unsang nangyaring disgrasya. Hindi natin dito i-blame ang bawat isa. Matod sa Labor Laws Compliance Officer, tuyo nila ang pagsusi kung dunay nalapas ang kontraktor sa lagda sa labor. Ilang ipatawag ang project engineer, project manager o foreman sa mga kumpanya aron maklaro ang hitabo. Kung mapamatudan sa investigasyon nga dunay lapso sa ilang bahin, posibleng imando nila ang pagpahunong sa ilang operasyon. Mangayo kami kung ang contractor may pickup license based doon sa amuhang based doon sa requirements ng DO13. Tapos kung mayroong failure doon sa nila, kung especially walay CHSP, Construction Safety and Health Program, so magkakaroon ng work stoppage to. Okay. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka construction worker na kuryentihan samtang namintal sa balay nga iyang gitrabaho. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. Daling gidala sa North General Hospital kining usa ka construction worker human na kuryentihan samtang namintal sa atop nining usa ka panimay sa Mendoza Street, Barangay Talamban. Si Andres Cano nga tagalungsod sa Pinamungahan nakaangkon og mga paso sa walang bahin siyang lawas. Matud pa sa kauban niini nga si Nicolas Alingato, sawa pa nila masayre na kuryentihan ang biktima, ilang nadungog ang pagbuto sa fuse sa kuryente. Misunod sabdayon ang pagkatagak sa kahoy nga adunay tubo nga gigamit sa biktima sa pagpamintal. Mao na ilang nakita si Cano nga wa na maglihok og susama sa naputol ang kamot niini. O masaka ako kay mutabang ko pamintal to ba ko sa pintal dre. Karon kay buto ni halbong ko sa buto. Mao na nga tanaw ko nalagpot man iyang kuan ko o nakurintihan o. Sa nasayran adunay live wire nga natandugan sa gamit ni Cano sa pagpamintal. Ang mga sakop sa Veco dali sabdayong may susi sa linya ug gipulihan ang nibutong fuse. Matod pa sa construction foreman nga si Junian Kin, gimanduan sila silang amo nga ipahunong usang ilang trabaho tungod sa nitabo. Muabagasab sa galastuhan sa tambalanan ang ilang amo. Basta ang instruction sa kuha, paundangon sa mga tao, pahipos mga tolls, dayon unong sa karon dawa. Ang gusto sa ospital? Siya mo yung tubag tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vistil, News 5. Usa ka lalaki gidakop human gisumbong nga nanguot sa usa ka pasahero sa jeep kaganihang buntag. Nadakpan ang usa ka Jonathan Ignacio. Ang babae nga biktima nga sakay sa jeep misyagit ug nangayo og tabang dihang gikuot ni Jonathan ang iyang bag. Usa ka pulis sa Parian Police Station nga nagpatrolya sa dalan San Siangco nakabantay sa pagpangayo og tabang sa pasahero. Si Ignacio gi-turn over ngadto sa nagpatrolya nga masakop sa Carbon Police Station. Dili lagi siya nga muangko nga nanguot siya nya karong patugan to namong babae nanguot yun. Siya di kita to. Nanguot lagi to. Namatay ang usa ka Amerikano nga nabilanggo sa Fuente Police Station. Sumala sa police blotter. Kalit lang natumba ang Amerikano nga si Gerard Pickle sulod sa detention cell. Ila kining gitabang og gidala sa CCMC apan patay na pag-abot sa hospital. Si Gerard Pickle nga taga California, USA, nabilanggo tungod sa kasong unjust vexation ug malicious mischief. Siya gireklamo tungod sa pagpataka ug pagpanuktok sa mga kwarto sa Apple Tree Suites sa Dalan Laurente Street. Matod sa manager sa suites, Karil Retes, nga naginusarang mi-check-in sa suites ang Amerikano niadtong Lunes sa gabi. Siya kay matod pa sa story. Siya to? Wala, oy, naman siya nag-video. Pero makita nga nagpundo siya dito, ang feature lang. Ang makita na mo nga, iyang gibang gid ang door, ang katong sa tapad na, ang 311. Pero ang commotion gid na happen is ang dito gid sa 314, kay sila man gud ang ni-react nga guest, kay person sila babae. Nya gikan man murag traumatized ang guest adto kay gikan pa siya major operation nya gikan siya discharge nya puro sa babae sa room so nakuyawan sila kay dako biya siya nga tao nya siga daw kun 16 ka mga tawo nga giingong mga usher ug illegal nga swertres dinhi sa syudad sa Sugbo na sikop sa usa ka simultaneous operation sa City Intelligence Branch. Si Jinky Rosit sa kompletong detalye.
Dinhi sa Camp Sotero Kabahog sa Gorordo Avenue nagtapo kining 16 ka mga tawo human sila gidakop sa mga operatiba sa City Intelligence Branch kagabi. Naaktuhan sila sa mga pulis nga nag-operate og illegal swertres gikan sa unom ka mga barangay sa Sugbo nunot sa simultaneous operation nga gihimo sa mga sakop sa CIB. Dungan nga girombo sa mga otoridad ang Barangay Ramos, Kiyot, Lahug, Capital Site, Kamputhaw ug Lorega. Gipakita pa ining duha ka mga dinakpan kung unsaon nila pagtali ang mga numero gamit ang mga computers gikan sa ilang mga customers. Sa matag bayad, mo-issue sab sila og resibo ngadto kanila. Matod sa hepe sa CIB nga si Police Superintendent Romeo Santander, ang operasyon subay sa reklamo sa mga barangay officials kabahin sa pagkuyanap ni ining illegal numbers game. Ato ni susihon pagayo no kung makoparar na sila o dili. And one thing lang is at least mo lang i-address na to ang yamu mo sa mga barangay kapitan. Ang trabahante nga si Nika miangkon nga nasayod siya nga illegal ang iyang gisudlan apan napugos siya tungod sa kawadon. Wala choice ma'am kay ngita magtrabaho. Taga-asa mo ka dahil? Taga dire lang. Wala ka mag-eskwela? Wala na undang lagi kay kulang sa kwarta. Oo. Pag makahira sa Pondo. sa pondo, hatagan na nako. Kung di makaya, Kung di makaya, Di mo. mga mo ngayon may kuwan sa mga kauban nga. enforcement. Para matagaan yun. Dako ang pagduda sa kapulisan nga usara ang operator nga nagpadagan ni ining illegal nga pasugal. Nakumpiska sa kapulisan ang napulo ka personal computers nga dunay kaugalingon nga printers ug upat ka laptop. Gawas ining mga nagkatag nga kwarta nga gituuhang halin gikan sa pasugal. Karong adlaw, gitakdang pasakan og kaso ang 16 ka mga dinakpan. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa sa napatay sa shootout nga gidudahang tulisan sa Dakbayan sa Danau, gilubong na. Samtang pamilya niini nagpahigayon og noise barrage at tubangan sa Danau City Police Station. Si Jinky Rosit live gikan sa Danau City. Jinky. Yes, Glenn. Hingpit na nagyatod siyang tubnganan ang 31 anyos na si Real Hermoso dinhi sa pampublikong samang sa siyudad sa Danau. Si Hermoso gihatod sa di mo menos 500 ka mga kabanay ug higala niya. Apan sawa pa kinigilubong, mihunong pa sila at tubangan sa Danau Police Station, dinhi paygayon sila og noise barrage. Milanat og 10 minutos ang wayhuno nga pagdusina sa mga motor. Gisod pa sa mga kabanay ang police station aron subling ipahibaw nga dili tulisan ang namatay nga si Hermoso ug nasaypan lang kini. Ang mga pulis nga tuwa sa sud wa na nakahimo pa sa pag-react sa kalit nga hitabo. Pipila ka mga testigo sa krimen ang miatubang nasab sa News 5. Kinsa miklaro nga kalit lang gipamusil sa mga pulis ang tulo ka biktima ug miklaro nga wa sila'y mga armas. Gihulagway nila nga gibaboy ang mga namatay. Sanglit human kini po sila, giit sara kini sa sakyanan. Sa pagkakaroon Glenn, hustisya ang gisinggit sa pamilya kinsa naglaraw nga mudangop sa buhatan sa NBI ug CHR karong adlong Lunes. Glenn? Salamat Jinky. Unsa may plano nila mo file sila kaso human ining ilang noise barrage? Actually, Glenn, plano gid sila nga musang at uga formal nga reklamo gani gihangyo nila ang katong mga nakasaksi sa krimen sa pagkooperar ngadto kanila aron nga mulig-on ang ilang kaso batok ngadto sa mga pulis nga gihulagway nila nga mga abusado. Daghang salamat Jinky. Ug kato si Jinky Rosit live gikan sa Danau City. Tatulisan Mayor Johnny De Los Reyes miauhag sa kapulisan sa paghatag lang og warning og dili dakpon ang nalambigit sa illegal nga swertres. Kini gi-action na ni Ray Pasaporte. Matud ni Mayor Johnny De Los Reyes, dili angay dakpon dayon ang mga aser o koordinator sa illegal nga swertres. Alang kaniya, igo lang gisulduhan sa mga operator ang mga nadakpan. Niadtong Merkules nadakpan ang unom ka tawo nga nagbantay sa illegal nga swertres atol sa gihimong operasyon sa kapulisan sa Talisay. Ato sa paybakon nga, you better stop. Kining adlaw gyud kutob batri makitaan mo nga naaga operate mo. Dako pong kay maluoy mo tatong nakapultan ta kuno 20,000 daw na.
Mipadayag si Mayor De Los Reyes ang kaluoy sa mga nadakpan nga igo lang nang inabuhi. Apan iyang giklaro nga wala niya gipaluyuhan ang illegal nga binuhatan. Asa may tao doon, naging kamot ganin nagpamaligya ang tao, ganyan may basta makapait bugas. So, information lang ta, ato lang ingon ta, mo ta kung gusto ta to. Pero gidakop naman sa hipi, okay rapod. Sa miaging simana 22 ka barangay kapitan sa Talisay mihagit sa mayor sa pagukod sa nalambigit sa illegal nga swertres. Apan matod sa mayor, obligasyon sa mga opisyal sa barangay sa pagukod sa illegal nga sugal sa ilang barangay. Kini problema kita nakakita diri sa ato ang mismo ka barangay. So kita na lang as barangay captain doon na natay police power ana pag badlong o pag-report dato dito sa ato as yung silbi nga og di gimadala. So that's the time nga ako nang aksyonan. Wa pa man ko kakita nga ingon sila nga kuan nga ingon taron di gyud na madala. Oh, pero kinahanglan first time sila jay una mo kita og buhat pagbadlong aning mga swertres, no? Nimando usab ang hepe sa Police Regional Office 7 Chief Superintendent Tom Banyas sa pagukod usab sa illegal nga sugal ug dili lang pulos batok sa drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mayor Michael Rama mitrabaho sa gihimong personal nga pagpangatake kaniya. Mibahad kini nga mukihag ni atong mga responsable. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Basta nga Mike Rama is an addict. How can I be an addict? I just had my own. Mipahimangno si Mayor Michael Rama ngadto sa mga taong padayong nanaot kaniya og namasangil nga siya usa ka adik. Matud pa sa mayor nga kun ugaling adik man gani siya, nagpositibo na unta siya sa surprise drug test nga gipahigayon sa COSAP. Padayag pa sa mayor nga wa na siya makauyon pa sa mga kaatbang sa politika nga mindaot kaniya atol sa mga pulong-pulong. Aware about this, that my opponents are coming out not anymore within the realms of what is proper in terms of fighting for a position. You know, I am just bringing them to understand because I overheard certain names attacking me in a pulong-pulong and part of the candidate. I am warning him. Misamot ang kasagmuyo sa mayor, human adunay gipost sa Facebook nga si Rama adis-adis. Gitag sa mong post ang Facebook account ni Congressman Tomas Osmeña. Gihagit ni Rama si kinsa man ang namasangil kaniya. And they better be coming out with their face. Because if they're coming out with their face, then they will have to answer. And then... Mibahad si Rama nga di magduwa-duwa sa pagpasaka og kaso sa mga taong magpataka og yawit bato kaniya ug nakadaot sa dungog siyang pamilya. Sometimes if they have no basis in evidence and they're destroying my person, they're destroying my family. And they're destroying and it will affect the family. Therefore, you as my very good, close confidant, we have to file cases against them. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Department of Energy mipasalig nga manakop sa illegal nga nag-refill og LPG sa mga basiyo nga butane canisters. Apan hantud karon wala pay bisan usa nga nadakpan ang DOE bisan sa sunod-sunod nga mga sunog ug disgrasya. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Tungod nga dunay need bitaw ang mga tao. Mipasalig ang direktor sa Department of Energy sa Rion City, Antonio Labios. Muhimo sila og lakang aron pagukod niining mga negosyante nga nag-refill og LPG sa gidili nga canisters. Sa Department Circular sa DOE gi-require ang mga players nga gusto musud og negosyo sa LPG nga sundon ang Standard Compliance Certificate. Mga basiyo sa butane canisters ang gikataho nga gisudlan og LPG. Ubos sa Department Circular, gidili ang backyard refilling sa LPG o pagsulod niini sa mga canister nga dili alang sa LPG. So dunay intact na mga na-issuean nga mga show cause order o cease and desist order, no? Labi na kanang diha sa aliluan, no? So ang kuan siguro diha nga tungod sa kakuwakan sa nato sa tao, siguro na kuan na nato pero kuan gyud nato nga maningkamot nga ma-implement ko na siya. Matud ni Labios, ilaha pa karong gipanid-an ang padayong nag-refill og LPG gamit ang butane canister.
ang mga basiyo nga bitin canisters dili kapasar sa Bureau of Product and Standard nga gi-require sa DTI. Hangtod karon wala pay nadakpan nga nag-refill og LPG sa mga basiyo nga bitin canisters. Apan giklaro ni Labios, wa nagpasabot wala sila maglihok. Ila pasab kining planuhon og maayo una sila muhimo og operasyon. Inabagan sa ubang ahensya sa gobyerno. Kaya di sa mga nga basta-basta lang ang atong immediate reaction nga tungod nga doon na incident team magpantadayon, no? So kinahanglan plansado kayo ng atong mga kalihukan nga himuon against ang mga violators, no? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Thank God it's Friday. Usa ang lungsod sa Daan Bantayan na grabeng naapektuhan sa gikonsiderar nga labing kusog nga bagyo nga natala sa kasaysayan sa kalibutan, ang bagyong Yolanda, ug agig pag-abag sa mga nabiktima sa maong bagyo kansang kadaghanan kanila nawagtangan og Pinoy-anan ang mga nagkadaiyang international non-government organization inabagan sa lokal nga pangagamhanan sa maong lungsod. Nagkahiusa sa pagdonar og mga kabalayan alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Gipahigayon sa miaging Sabado ang hingpit nga pagpalambo sa gihimong proyekto sa Barangay Paypay, Daan Bantayan sa Subo alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda duha ka tuig na ang nakalabay. Ang 53rd Engineering Brigade Philippine Army, Philippine French Red Cross, Habitat for Humanity, Mactan Rotary Club, Cebu Provincial Government, DOH ug Municipality of Daan Bantayan maoy miabaga sa mga proyekto alang sa mga biktima. Ang Habitat for Humanity ug Red Cross ang major donor sa maong proyekto nga mikabat og kapin sa 100 million pesos. Actually, this resettlement site that we have here, this is the PSO plan that was donated by my sister Elaine. Yes, this is approximately 1.4 hectares. Yeah. This could not have started kung wala niya gidonate, no? Gawas sa pagpatukod sa mga housing projects, aduna sab sila gipahigayon nga medical dental mission ay check-up og libreng tupi sa mga lalaki. Miabot sa kapin 700 ka mga lumulupyo ang nakabenepisyo sa libreng serbisyo. Kahinumduman nga gi-partial turnover sa Habitat for Humanity ang mga housing units sa miaging November 6, 2015. Ito, ngayon, tinutulungan tayo ng Philippine Army para mapatuloy yung ating project dito, ayusin natin, no. And we're very very thankful for the help done by the Philippine Army here. Hindi lang sila nagpunta rito para mag medical dental mission, tumutulong pa ngayon sila para mapatayo yung mga bahay na nandito. So you can see, ito na siguro ang pinakamagandang housing project para sa ating Haiyan disaster victims. Ug mao kadto naglangkob sa atong live news karong hapon alang sa walay katapusang mga chikas upan ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Sera ug ang atong word of the day nagkanayon. Mahal mo siya, mahal ka niya, pero mas mahal ang tuition fee. Kaya mag-aral ka muna. Agay! Mahal din yung barong ni JP. But that was a very good message, in fairness to JP. Giagi lang niya pa binuang, but it tells us to finish our education first more than anything else. More than love. Well, you can love and still finish at your schooling, right? Magug ka nang mawa bitaw sa direksyon kitong. Di lang sa ta magpawa sa itong Sugaan ba? direksyon. O bitaw, ingon siya na mahal-mahal pero manon sa ang eskwela. Kanang ulipon sa gugmang giatay. Okay, whatever. Wala kayo mong barong JP, pang-ipek ito. Yeah. Ugbaw ka to. Oh, no. Again? No, I wanted to say that talking about APEC, nahumana. And we should... What's talked about is still the APEC hati. Among other things. Pero muna yung nag-trending. Yeah. Karon ang comment ni Chris Aquino, no? Nga, storyahan sa siguro niya na ni JP. Pero, kuhan yun ka? Nieto yun ka? Nieto, because he looks like my husband. Oh. Char. Kita niya ng picture sa mong husband. Sige, one of these days. Bago ka to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay gilang kutob sa balita, Aksyon!